Playboy na lang guro. Playboy. Minyo. Mas lamay man ang minyo, kay ako raman isa. Matirahan to sa suwa. It ka na lang daw ang itlog. Yo, what's up mga lods? Natadiri karon sa Santo Tomas. Yo. Oh ayaw ayaw inday. Ayaw kulkugaday. Oh ayaw ayaw inday. E gilok gilok bayagamay. Oh ayaw ayaw inday. Ayaw kulkugaday. Lodi na ta karon diri sa Santo Tomas, mangutana ta sa atong Lodi na diri sa park kung unsa gud ang mas lami nga pilion para sila ha. Unsa man ang mas lami pilion, Minyo o Playboy? So, tara, let's go. Yaka, tuslok-tuslokon, unya lugit-lugiton, tuyok-tuyokon, gilok-gilok paminawon, pagkalisod gayod, oh, kung ma-infection, basig ma-injection, ug maok ka na ang leksyon, murag election, manggawas ang halandon, sama sa imong ilong hubag nga kamatison. Ako dahil si Chavillita Biliena, 24. Playboy o Minyo? Playboy na lang guro. Kung minyo man gud imong pilion, klaro naman kayong nanay asawa no. Playboy murag wala man gid siya madala nga kanang babae kay kung una siya ikaw ra man jud pero kung na siya sa uban ana po na siya lain. Sa Minyo de, at least duwar man ang kalaban nimo asawa ra man. Pud lain pud kay mapriso ta na. Kanang sa mga nipato lug asawa no kanang biyahe na jud na ninyo mintras sayo pa kay pasin masapnan mo sa asawa patay kulong. Mapriso ka. Leonor, nana ko sa Minsin na po yun. 37. Minyo o Playboy? Sa Playboy na lang. Kaya kung Minyo. Basin matirahan to sa suwa. Nakatry na ka na gigugod kag asawa? Wala oy. Kung Minyo ay kung kasado siya, tagbaw mi. Ay dili na lang nila ipadayon kayo murag magubot pang pamilya. Ken po, 20, taga veterans. Sa ba last nimo nagkarelasyon, babae lalaki? Lalaki ya. Lami kabot og week ya. Kanang wala nagkasinabtan na anak no. Kinsa magid ang mas lami, uyabon, ang Minyo o kaning Playboy? For me ya is Playboy kay kanang wala man gyud masuko ba kaysa sa Minyo kay basin matingala na lang ka kay nay musul putrag kalit sa imo ba nya kasaban ra ka kay Minyo di ay. Nya ang Playboy daga man naguyab. Okay ra man guro ya. Okay ra guro ya basta I love ra ko. Okay ra binuangan ka? Okay ra ya binuangan po. If you say Minyo man good kay legal man good tapos okay ra ang Playboy kay wala dili ano ba dili legal kanang wala pa wala gi tag-iya pa na good. Wa ba ka try og kanang Minyo? Wala pa ya uy. Willing ka mo try? Wala. Dili na. Pila edad sa baby boy imong ganahan? Parts na guro ano ya 18. Isa ang gasto, ikaw o siya? Kami duha ana. Kay ana din nila kay money can buy happiness daw pero sa ako akay money can't buy love man good. Timisahin mo siya? Amping lang kanunay dili sig panglaki. Namiss mo siya? Ulo. Nasakpan mo siya ng laki po siya? Wala pod storya lang. Zaire May, taga Mensi, 22. Ngano mo makiyuyab nga bagong tuig man? Wala, I choose myself man. July 2023. Medyo toxic na. Hi, unta kanang safe lang ka per me. Gimingaw pa kaniya? Dili na. Kung makipagbalik siya, dawatan mo. Dili na po. Asa may mas lami, Minyo o Playboy? Minyo. Nganong kingon man kang mas lami ang Minyo? Nindot manggod kung Minyo kaysa sa Playboy. Kaya ang Playboy kay syempre dula-dula lang yaha ano ba. Pero ang Minyo manggod manggod mo makita ang kanang kung unsa ka tinuod ang tao sa imuha. Dira makita kung kuan kung tinud-anay gyud ang gugma para sa imuha. Nya, di ka madlok sa asawa. Minyo man ka, mapili, di ka gana sa Playboy, so gusto ka sa Minyo. Di ka madlok sa asawa kung Minyo imong pilion. Ay, abi na ako mag-Minyo. Asa di ay? I thought ba nga kanang mo pili ba ko Playboy ba or mag-Minyo? Oh, mag-Minyo. I thought mag-Minyo. Minyo di ay. Oh. Playboy o kanang Minyo? Playboy na lang. Kaminyo na ka, ma'am? Gusto na ka magkapamilya? Gusto na. Unsang karakteristik sa lalaki mong gipangita? Actually, dili. Lalaki. Dili lalaki. Paano nimo na-discover imong kaugalingon nga may gugma kag pareha nimo babae? Right after atong napasakitan ko, nakita lang po na ko ang effort po sa katong nakagusto sa ko. Base na sa akong experience,
mas lami mo higugma ang babae. Ang babae, ang tomboy. Ikaw ang tomboy o siya ang tomboy? Siya. Willing pa ka magpamiyembro po sa gitawag nila KFC? Kasabot ka sa KFC? Finger licking good. Ingon nila sakit daw pag di maghingo ko. Tinood ba na, dili? No comment. Kung nakay uyab nga tomboy, unsa man ka nang hingukuan ba nimo dili na? Nara na siya. Pero okay na si magdi manghingo ko. Dili po. Camacho, Pila edad? 38. Minyo o Playboy? Minyo. Mas lamay man ang minyo, kay ako raman isa. Okay lang. Kumasakpan ka sa iyang asawa? Wala pa na tabos ako Para sa mo unsa kalami ang minyo? Kani, minyo. Minyo. Minyo siya, nga dugay na sa lagbulag. Nagbulag. Ang ulitaw man God, kuhan siya kining daghag laki. Samantalang sa minyo, parehanin niya, isa lang, ako lang. Lami ang minyo gid. Yes. Lami lagi ang tanan sa minyo. Lami tanan. Asa magsugod og tila ang minyo? Head to foot. Into foot. Yes. Pero sa laga na tilaan. Karon. Marisa po, 35. Naiban. Pila ba na nimo? Isa raw eh. Isa ra. Minyo o Playboy? Sa Playboy na lang siguro. Eh kung minyo, mapatay tas. Isok. Pero pa ka try nga nakarelasyon kag minyo? Wala. Ang sa Playboy man ka, daghan man nagbabae, daghan man naguyab. Uyab ra man na siya. Ni patulog minyo. Ako lang ikaingon nga dili gyud dapat nga magpatol ka og kuan ka ng minyo kay so kuha ra gud og siya pod maminyo siya nya na mo kuan pod siya unsa poy bation. Tanawon pod og unsay minyo ba siya o dili bago ka makigrelasyon. So nimo kung ang banan nimo naapoy uyab nga laing minyo. Ngita man siya lain, di kuan na nako siya kay wala na siya gusto niya. Mangita siya lain sa ato pa wala na siya gusto. Gusto na pud siya nga makigrelasyon sa lain. Boy ana lang gid siya nya, istoryahon siya nga mo mayahang gusto. Boy problema. Wa mo kay balak putla na ng imong gunting. Ha? Kung may bawa nimo willing ka mo putol? Ay oo. Kung dyan ako relasyon sa ako ang Ang iya di nimo putlon. adili sad oy. Ang uban putlon man gid nila. Himo nila pastel. Tagtaron na ko, imo na ko pastel. Dili lang kay kung unsa iyang gusto sige go ka. Liktan na lang. Diktan na lang nimo itlog. Oy bana, kung magbinuang man ka, tit ka na lang daw ang itlog. Hinaya, unya, ganahan ka hinay-hinaya. Sige, iduot pa hinay-hinaya. Unya, ganahan ka hinay-hinaya. Sige, kulkuga pa. Pum, pum. O ayaw, inday. Pum, pum, pum. Ayaw, kulkuga day. Pum, pum, pum. O ayaw, inday. Pum, pum, pum. Otoy lang mga tubag, mingon sila nga Playboy na po'y niingon nga minyo. Ikaw diha, kung saan man imong pilion, minyo o Playboy? Itag nimo imong kailang nga minyo nga mahilig og chicks o itag imong kailang nga Playboy nga daghan pug kaayog chicks. Ang si Papa Rocky sa Facebook page nga Kap Lodi. Nagasalamat, natakaroon diri sa Santo Tomas. Next time, atangi atong vlog sa inyong lugar. Shoutout na ko dira sa kong pamilya nga nasa Bukidnon. Shoutout ko sa kong bana nga si Paul Eric Villena ug sa akong anak nga si Paul Charles Villena. Hi day sa family Villarin o sa Sefra family. Ay, shoutout na ako si Rafa. Rafa og si Bia nga nang libre sa Kapikon. Hi, hello sa taga-Bulahan. Ako si Mary Jean Gamit. Shout out ko sa akong iyaan birthday karon si Violeta Tagalog. Barito Family o Gamit Family. Shout out na ako sa mga pamilya, mga redoble og shout out ko sa mga kaban nga sila Cyrus og yan antang balik na mag-bike dol. Shout out din ko dyan sa akong pamilya diyan nga si Adelia unta mo. Shout out na lang po din dyan kay Christian Adelia unta doon magbag-o na ka. O ayaw, inday. Patay magsapatos, dirira ha. Ang atong tayo sa sapatos, 150. Libot ang tayo na, libot ang tayo. Kung magpailis mo glapa-lapa, 700. Libot nga po ng tayo, libre na siya, so shine. Mana, huwag din, maganahan mo magpatay sa muan. Diri na mo, anhira mo diri. Balasing area, balasi. Shoutout ko sa tanan mga Camacho Dara. Love you so much. Camacho Daday, love you. Shout out po sa Española family and Miyaki family.
Gansa family and Constantino family, Ayukan family, og Sebastian family og Milicor family. Pakipalo po kay Somebody Vlogs. Ipalo ko ninyo sa ako ang Facebook page, Somebody Vlogs. O ayaw ayaw inday, ayaw kulkugaday. O ayaw ayaw inday, gilok-gilok baya gamay. O ayaw ayaw inday, ayaw kulkugaday. O ayaw ayaw inday, gilok-gilok baya gamay. Ayaw ayaw ayaw, ayaw baya kulkuga kanang imuhang ilong nga nagyaka. Tuslok-tuslokon, unya lugit-lugiton, tuyok-tuyokon, gilok-gilok paminawon. Pagkalisod gayod, oh, kung ma-infection, basig ma-injection, ug mao ka na ang leksyon. Murag election, manggawas ang halandon, sama sa imong ilong hubag nga kamatison. Mao ayaw kulkuga, pero lami ingon pod nila, kulkuga, kanang imuha, kanang imuhang dunggan nga astang hugawa. Ayaw kalita kay sakit basig mabungol ka. Hinay-hinaya, unya, ganahan ka, hinay-hinaya. Sige, iduot pa, hinay-hinaya. Unya, ganahan ka, hinay-hinaya. Sige, kulkuga pa. O ayaw, ayaw, inday. Ayaw, kulkugaday. O ayaw, ayaw, inday. Gilok-gilok, baya gamay. O ayaw, ayaw, inday. Ayaw kulkugaday. O ayaw ayaw inday. Gilok-gilok baya gamay. Tibuok adlaw sa sapa nagtapisaw. Shot og tuba suyo para maglutaw. Sabay bit-bit pulutan aw-aw. Ang mga langyaw nagisi sa kalingaw. Busog ang tanan pero tukan ang kurimaw. Di diretso og tulon bantog ni bara ang aw-aw. Asta na mong kulbaa, asta na mong kuyawa, asta niyang lus para ang bukog hala kulkuga. Klase-klase ang kulkog, ang uban nagalibog. Kay kung mabukog sa tilaok ikulkog. Kung lababo mo bara, adunay kulkog. Basta bangag mo bara, kulang sa kulkog. Hinay-hinaya, unya, ganahan ka hinay-hinaya. Sige, iduot pa hinay-hinaya. Unya, ganahan ka hinay-hinaya. Sige, kulkuga pa. O ayaw, ayaw, inday. Ayaw, kulkugaday. O ayaw, ayaw, inday. Gilok-gilok, baya gamay. O ayaw, ayaw, inday. Ayaw, kulkugaday. O ayaw, ayaw, inday. Gilok-gilok, baya gamay. Kulkuga, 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 kanang bangag kay astang hugawa. O ayaw, ayaw,